Sa ngalan sa mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, makidulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Ano na kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon na kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Kanay sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoo, Diyos langit kumari, Diyos Ama nagalaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo.
kita. O Ginoo, bantayi ang imong banay sa walay hunong nimong gugma. Liguna kanunay sa imong panalipod, kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maglingkod. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ang Ginoo mingo, dili ba ang puasa nga akong kinahanglan, mauman hatagan ninyo pagkaon ang mga bigutom. O papuyon ninyo sa inyong balay ang mga kabos na walay tuloy-anan. O nga gistihan ninyo ang hubo, inay pasagdan ninyo ang inyong kaigsunan. Sa ingon, mudan-ag ang inyong kahayag, ingon sa banag-banag sa kabintago. O mamaayo kamo pagdali, magiya kaninyo ang inyong katarong, o sa inyong luyo, panalipdan kamo sa himaya sa Ginoo. Kung musampit kamo sa Ginoo, tubagon kamo niya. Kung magpakitabang kamo, dili kamo niya palibaran. Kung likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok, ug ang daotang tulong, ug pakanon ninyo ang bigutom, ug hatagan ang mga kabos sa ilang kinahanglan. Musidla ang inyong kahayag diha sa kangitngit, ug ang inyong kangitngit may sama sa kahayag sa udtong tutok. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alam sa
Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, sa akong pag-anha aron pagwali sa tinago nga kamatuoran gikan sa Dios, wala ako maggamit og lawom nga mga pulo ug dakong kinaadman. Kaysa diha pa ako uban kaninyo, gikalimtan ko ang tanang butang gawas kang Hesukristo, labi na gayud ang iyang kamatayon sa krus. Busa pag-anha ko kaninyo, huyang ako ug nagkurog sa kahadlok, ug ang akong pagpanudlo ug pagwali wala ko himua sa hinashasang mga pulong sa tawhanong kaalam, kundili pinaagi sa dili malalis nga gahom sa Espiritu sa Dios. Busa ang inyong pagtuo, wala magbaro diha sa kaalam sa tawo, kundili sa gahom sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Imayaw ikaw, Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, kamo ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawadan sa iyang kaparat, unsaon pa man pagbabalik sa kaparat niini, kini wala na'y kapuslanan, ug angay na lamang isalibay, ug tunog-tunuban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa katawhan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayon matago. Walay magdagkot og suga, aron lamang taguan sa gantangan, kundili ibutang gayon sa tungtunganan, aron makadanag sa tanan nga anaa sa balay. Busa ipananag gayon ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao, aron makita nila ang inyong mga maayong buhat, ug magdaig sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Mga igsuon ng Ebanghelyo sa Ginoo. Ay ikaw, Kristo. Adunay panultihon nga nagaingon, we cannot give what we do not have. Basic principle, we cannot give what we do not have. Usa ka ginikanan miluna ko, Padre, ang ako anak pagkagahi ang ulo, nag-live in. Kunya, sige na kong ingon nga magpakasal. Dili maminaw, Padre. Pagkagahi ang ulo, dili maminaw. Ang ako ang tubag niya, Nay, kano sa abang panahon na po nga ikaw naminaw sa iyong anak? Imo bang ipaminaw kung sa ilang tagsa-tagsa ka mga rason? Imo bang ipaminaw nga nung digid paandam siya? Huwag siya matingin. Huwag ningon siya ka, naanan magugupadir nga ako ray paminawon sa mukha. Mga igsuon, kung saan man na to, paghatag, kung mismo kita, wala magpuyo ni ano. Morning, we cannot give what we do not have. Og si Jesus mingon, amo ang asin sa katawhan. Itandi kita, asin sa katawhan. Kahayag sa katawhan. Itandi kita ni ini.
Kay ningon siya, ako mao kahayag sa kalibutan. Kinsa katong magsunod kanako, makabaton sa kahayag sa kinabuhi. Mga igsuon, kung huna-huna kita kung sa gabit sa asin, nga nang gitandi man ta sa usa ka asin. Kung tanaw na to sa kaasin, ang asin, ang unang purpose ani, mao man ang paghatag og taste, napigiyaan, gulang na, gilugawan sa kung pagmangkon, lugaw na, lugaw. Hindi kay gibawalan mas doktor o ganang parat kay UTI. Wala po taging asin. Di po po tagang kamay kay diabetic. So lugaw na pure. Di mo kaon ako iyan. Nilingayo na siya, way lami. Kaya wala po taging asin. Mga igsuon, ang asin maghatag taste. Siguro sa ito ang pagbuyo isip mga Kristiyanos, sa usang klase kita, nahimong asin. Napabay taste ang ato ang pagka-Kristiyanos. Ang atong nadawat sa bunyag, sa kumpirma. Ang espiritu sa kaala, tambag. Kanalang na ang kaala mo. Maglisod na ta. Kaya halos tanan na to, buwa na yung mga buot. Bisag sa'yo pang pagmamakak, na imong normal. Sa'yo pang pagpangawat, ibaliwala na nato. Kaya balot tayo naghihimog sa'yo, ang imong isik katawo. Hindi na ka mag-correct. Nawala na ang sense of sin. Muna nga, murag wanay taste ang atong pagkakatoliko. Wanay taste. Muna nga siguro mamalikan kini. Kung sa'y maghatag o kalamig sa itong pagtuo, kining ato ang puyan, ang gitudlo sa Ginoo. Pagpaubos, pagsabot, pagpasaylo, mao kini ang gisulti sa unang pagbasa. Mao kana sa unang pagbasa, paglantaw sa kinanglanon sa uban. Imatod pa ni Santiago, faith without works is dead. Maigi kami ngon nga Katoliko ka, pero perting batian ni mo batasa. Katoliko ka, pero perting kahiya, dili mo sunod. Magtuman sa gusto. Magtuman kay siya mo isakto. Dili pasulti, sinado. Muna usay nawal ang taste ng kinabuhi. Usas purpose ascendon, kining pag-preserve. Ganito na hinumdum ko nga wala pa na mga refrigerator. Bata pa yan ko, akong papa kay bukid ba na mukha. Magpalit siya isda sa ubos. Asinon yun na. Asinon. Di kayo madaot. Maon na ang purpose asin. Pag-preserve. Pag-preserve. Karon, preserve pa ba nato ang ato ang morality? Diha lang sa pamilya o? Ang kami niyo ang i-preserve pa ba? Idaghan kayo, banang asawa, yes, nag-uban sa balay. Pero ang bana mo, sulod ng mga website nga makaguba sa kami niyo on. Utan-awag mga dili maayong mga pananawon nga di na siya makafocus sa asawa kan. Busy ito sa mga pananawon o na-busy ito sa sugang sa cellphone. Dito kayo ito kaliputan drone, graphic development, social media. Pero, din mga balay na mga wifi, connected sa wifi. Pero, disconnected sa usak-usak. Gabi brown out na mo sa bintot, brown out na gabi Usog ulan, kay bagyo. Namatay ang kuryente. Kami, nagtapok mo yan sa kining lamisa. Diyan ko sa kanang kumpinto. Nagtapok mo ito na. Ingos pa rin yung lumayo din yung way kuryente, no? Kaya magkatapok ka. Kaya ginapay kuryente, na wifi, yahay man may scroll sa cellphone. Yahay lang
asa mo lingkod, wa istoryahanay. O ba niniwala pa nato? Disconnected na kaayo sa usak-usak. O na nga, saan man nato paghimog asin? Kung saan man nato pagtambag sa mga bata nga na depressed, lonely, nga mismo kita, disconnected man po. Disconnected man kita. Laing lang kita ni Jesus ka na to, magkahaya. Ang kahaya, kita ko no, ingon ni Jesus, kamo ang kahaya sa katawan. Yes, kita mao ang kahaya, pero problema, ingon na, ang Ginoo nga, usahay ato ang taguan ang atong pagkakahaya. Kristiyano ka, pero taguan na to. Maguna ang garbo, maguna ang maguna ang pagkamay ng tanon, mas magpalapi ba ang kangit-ngit sa kinabuhi? Mas magpalapi ang pagkamakasasala kaysa maghatag ng kahaya sa uban. Wa na tayo tagdanay, wa na concern sa usa-usa. Usas mga ligawas nga study ron, ining pagtanaw nga nung dagang kay mga batan nga na depressed. Ang ilang pulong, 2 words. Nobody cares. Nobody cares. Ngit-ngit tayo ang kinabuhi, way kaya. Because nobody cares. Sa balay, si mama busy mag-cellphone. Si papa busy sa iyang sugal. Umulakaw sa iyo, muling gabiin na kayo, tulog, iyahe na lagtaon, hindi magsalo, wala ang ampuay. Wala na. Ang banding sa pamilya. Walang ma-feel sa mga kabataan. Nobody cares. Abot sa eskwelahan, naanay mga cellphone, magtapad ng tuod, pero wag mga tubangay, kahit na ay gitanaw na mga pananawan sa cellphone. Wala na maminaw. Nobody cares. Wala nga kapinom naman ta ni Jesus karon. Balik ta, kaya makalimot man ta. Ang tao sige magkalimot. Mga balik ta. We are the salt of the earth. Kita ang asin, maghatag og taste, mag-preserve sa sanctity of life. Ang kita mga anak sa Diyos, ato tang i-preserve. Tagaan atong taste, ato ipakita nga kita mga anak sa Diyos. O kita mahimong kahayan sa uban. Iko na sayo na sa atong mission nga makaghatag og taste, maghatag og kanindot nan mao sa unay mahimong kahayan sa uban. Matod pa sa Salmo, ang matarong kahayat diha sa kagit-git alang sa buutan. Pag anindot sa Salmo, kung ikaw magminatarong, bisag ngit-ngit kini kalibutan, kung minatarong na ka, ngit-ngit kayo, pagkadaghanan ng hilugtanon, pagkadaghanan ng fake news, pagkadaghanan ng mga dili ang ngayon ng mga buhat. Pero kung ikaw magbinutan, ikaw, musana kayo, diya sa katirimpan. O na nga, matod pa, we cannot give what we do not have. We can only share. We can only give life. If we lighted our own candles in life. Karon, hindi ko man aning misa, magprosesyon ta. Atong ituyok ang mahal nga Birhen. Mauni na anda na ito nasabutan, matag first Saturday of the month, atong ituyok ang mahal nga Birhen. I hope na may mga kandila. Anak lang akong imbitasyon ninyo. Sudko nga, pumalanlugi ko no, kanang pagdala ninyo sa kandila. Ang kahayag ni Kristo inyong gigulitan, makahatag lang mo kahayag ngadto sa upan, kung ang inyong kaugaling kandila, inyong idagputan. Kung dili na dagputan, way pulos. Matod pa, sa Ginoo way pulos. Masama sa asin, isalibay, tunog-tunuban sa mga tao. Pero kanang imong kandila, bisag gamay kayo na, imo nang dagputan, maghatag nagkahayag sa uban. Imbes mapandol siya kay na ay
yung mga bato. Di na siya mapantol. Kinaakat. Pero na kahaya na imong padanaan, imong i-share ngadto sa utay. Wala mag-igsuon, balik ta sa basics. Nga kinahanglan si Kristo magdilaab din sa tagsa-tag sa mga kasing-kasing. Di matod niya siyang kahayag. O kita kasi ng kahayag sa katawan. Kung magdilaab siya, mismo ang kahayag, ang tinod ng kahayag, magdilaab sa tagsa-tag sa mga kasing-kasing na kinikahayag ato sa magpadanaan ngadto sa uban. Ang matarong kahayag siya sa kangit-ngit alang sa bukutan. Amen? Maning nagatuo ko sa Diyos na mahal, magkagakaw sa tanan, magubuhat sa langit at sa lipo. Kung ang Iso Kristo nga nakabugtong ginawa nato, kagipanapon sa lalang sa Espiritu Santo, yan ni Maria na Birhen, isakit sa suko ni Poncio Pilato. Kilansang sa krus na matay ng lipo, ikunsad sa mga minatay, si katulukan daw na panahon, may sa kasalangit na galingkod sa Diyos na mahal, makagagahom sa tanan. Ikan nito balik siya aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kamilitan sa mga santos, sa kapasahilan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas at sa pinagpilitan. Amen. Nadugog na nato ang pulong sa Dios. Diya sa pag-ampo mo nagong kita nga do sa Ginoo, dala nga itong mga panginanglan, itong mga panginanglan sa itong kalibutan. Kita ba ito? Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga sa iyang pagmantala, alang sa hustisya, ang simbahan magdala sa kahayag, sa pagtuo, ngadto kanila nga mangita sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga kanasuran, nga mawadag pagsalig sa isig kanasod, mahusay sa mga paaging malinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga pinaagin sa atong manggihatagong pagpaambit sa mga kahimuhaan sa kalibutan, masulbad ang kawadon ug ang injustisya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga mga masakiton ug ang nanag-antos, mahupay tungod sa ilang kahibalo sa gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Ngayon tanisipot na takos o mapuslanon anak kanamo, ngang halandong tsupilo kamumo, mabayaw na nga tusalta sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Ngang mga nakamatay, magantihan na tungod sa ilang maayong mga binuhatan, samtang dili pa sila sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Dios among amahan, ang imong gugma milabaw sa tanan nga among gilauman magipangandoy. Pasaylo ang among mga kasaypanan, ampingi kami diha sa imong kalinaw, ug dada kami subay sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon pag-ampo kamo aron nang ako kang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga amahan nga magkagagahom sa tanan. Dawaton na ta sa Ginoo sa pag-isyo bilang sa mga kaput. Alang sa pagkaya at kumaya sa ilang alang usab sa pagkapustanan ng tibok niyang santos na simba. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw nining pan ug bino nga hinabang sa among kahuyang. Itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o mataro.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi na Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon ug sa iyang pagbanhaw mihatag si kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom
kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo sa tanag mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tudhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampok kita sa amahan at gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Magayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahon na, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo, among manunubos. Himaya
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala kundi ng pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahigusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you, Panginoon. Kini mawang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo nila ba ngay makalawat kanimo, mapanay mo mong ayo. Pagsulod sa seminaryo, dili kinahanglan mahimong pare. O nagdasigo na itong mga kabataan kay sa seminaryo, tudluan sila kung saan pag-discern, kung saan pagtimbang-timbang nga ang ilang pilion sa ilang kinabuhi, mao'y tawag sa Ginoo ngadto kanila. Kay sa iway direksyon, matingala ka nga, kung saan mo pa eskwela, di mahuman. Kay di maning kamot. Ani take on board o bar exam, di maning kamot. Tingala ka ang kaway direksyon. Tungod kiwa pa matabangi. So sa seminaryo, tabangan sila sa pagtimbang-timbang aron ilang makitaan o makita nilang tinuod nga kahayag nga mao gini akong gusto. Dili ni gusto ni mama, dili ni gusto ni papa, dili ni gusto ni tita nga mao nagpa-eskwela, kundi ako ang kining gusto kay mao ni ang tawag sa Ginoo kanako. Mao na nga high school, college, niya. O ganahan yun nga magpari, mag-theology. So, desigo na itong mga kabataan kay sila ang asin og kahayag, inautunta nga sa atong pag-agap nila, magpuyo sila nga diha sa pagbinuotan. Adun ni mga kabataan, atong tawag sa tubangan, atong panalanginan, mga kabataan, ato ipandong ato mga kamot alang kanila. Langit ng Amahan, kami kanunay, nagapasalamat na ini mga grasya nga imong gibubo kanamong matag adlaw. Salamat sa gasa sa pamilya, salamat sa gasa sa mga kabataan nga ani karon sa among atubangan. Ginoo, ikaw nagpahimangno kanamo nga kami mahimong asin ug kahayag sa kalibutan. Panalangin kining mga kabataan nga anaa sa mga tubangan. Sila nga mong paglaom, nga mahimo usab nga asin ug kahayag sa kalibutan. Panalangin sila Ginoo nga mahimong imong mga puutan nga mga anak. Aron kanunay sila makakaplag unsay makapahimuot kanimo. Kini mo gipangayag pasalamatan pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Ama namo Pagday ko ni ngalan. Mabot ka na mo iyong hikariyan.
Tugan na ito pagod, hindi sa iyo tapos sa langit. Ang kalan na ako sa mga kalalaw, iratag ka na ako para maglawa. Pasayloa kami sa mga sala. May muna pasaylo kami sa nakasala ka na. Kung dili mo kami tugyan sa pasulay, wala sa sisilautan. Siya, ang Ginoong Diyos maana kanino. Bulahan ka sa mga bahay na tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Gampo mo kaming magkasasala. Karon sa oras sa kamatayan. Himaya sa mahal, sa anak, sa Espiritu Santo. May kasinundan ka sa siya sa mga pagkakawalay pagkapusan. Ang Ginoo maana kaninyo. Manaasap na niyo. Og manalangin kaninyo ang magkagagahom nga Dios. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalat ang misa, dad ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat